ardi ka diri. Butsuloy. Asa man takmol? Ipakita kang sir ito, tambay-tambay kira, pagwapo po kira nga. Wa may nadato ng pagwapo. Magbuot ka man pagwapo ko diri kay unsa may tuyo pod ni Sir pod nga ano gipangita ko. Unsaon mo po ko Sir pod? Ano gipangita man po ko nga gistambay ra mo ko diri sa eskwelahan. Alangag di ka pangita mo sir. Sige magtambay na nga. Nagklase sir ito. Padon ka dito sir. Pagklase mo inyo dito. Magbuot yung istambay ko diri. Klase oro mo dito. Magbuot ba noon nga di ko mo ato din sa klase? Ang galing mo pala dyan Hindi ko alam Kabay pagkuhan dito Sir o katong pagklase mo og nagklase ng gani mo pagklase mo dito kabis tambay ra ko. Unsa man wa mo tayo makuha po da ng kasi klase ninyo. Di mo gyapon na madala sa trabaho. Kasi di madala sa trabaho. Ikaw rin po yung istorya ng di madala sa trabaho. Kana di makalapos ka sa eskwela. Kana diploma di dili na nung gamit. Ako nga, pagwapo niya. Pangitag trabaho, gwapo ray, saligan. Get ni mo. Galing Sa magbuot man ka nga di ko mo eskwela mo ka kuan magyapon kog diploma. Tik na ning pasar oy noon sa makinahanglan pa mag sulod-sulod ka sa klase nga. Pasar man tadaan noon sa magyawa may hagbong ron. Hatag diploma. Kisan po mo hatag og diploma nimo? Ang imong mama mo hatag og diploma? Unsa biya ka ay? Si mama mo hatag diploma bata ka ka mama mo hatag diploma nga dili mas si mama mo hatag diploma. So weird Sa man ka magbuot man ka nga muhatag lagi na ang maestro lagi og diploma ko Gago Nagbuot-buot po ka. Hindi na pinang dakurag na nga. Yan. Tagaan kag diploma kisan po mo hatag mo. Sir nga. Asa may papilit si mong naon? Ayaw pagbuot kay dako kag lubot. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito Maita ulo ko Ngano magbuot mo mong sir? Ay, saya mong lubot sing kagduang ninyong duha. Oh, kay mo ram kagtaing ni bilis inyong haligi. Sige, egsunod dito kay nagpason mo balog doon kag kalbasa agol. Parang nananadya kayo Wala kayo katakot-takot sa opisyan nyo Gusto nyo yung pulbusin ko dibdib nyo? Sa kanang simo di mo mura jagag musi ba? Noon sa mga kayang palabi mo kasi magibati maghihiwi ng baba nimo. Pasagpa ni kag 2 por 2. Ikaw Ano magbuot man ka day? Ngano day ako na uyabon si Sir day og di siya mo hatag diploma na ako. Kanang baba pa ni maghihiwi mura pag si musi pod. Magbuot man ka. Kay ngano day ikay maestro kay ingon kay di ko patag diploma. Hihiwi ang baba nimo. Hala, pangyabis sir ito niya. Ako'y luhod ha, ako'y luhod niya. Ikaw man, pangasawa ka, diyon. Bungbuang ka nga, lalaki niya pa mo. Pangasaon bungbuang. Ang pangasaon na kung lalaki na si Sir. Ano ludhan naman mo si Sir nga sa pagtuo di mo na. Santos may ngayon mo ludhan. Wala na dito ka. Yung samok ramon ka dire we. Ludahan si mong matag. Ako yung matag. Sumbot ya sir ha. Oh, matan mo.